What will separate us from the love of Jesus? Unsa may makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Although misulti si Kristo nga although misulti si San Pablo rather nga walay makapahimulag kanato sa gugma sa Ginoo. Pero naay usa ka butang nga pwede gid kaayo nga makapahimulag kanato sa Dios. Ug unsa man kini? Atong basahon ang Roma 3:23 nga nag-ingon that for all have sinned and fall short in the glory of God. Ang tanan nakasala og nahilayo sa Dios. So ang buot pasabot, ang sala maoy makapahimulag kanato sa Ginoo. Every time we sin, we create a space between us and Jesus. Sa dihang makasala kita, nagbuhat kita og lunga, okay? Taliwala kanato og sa Dios. Okay? Pero ang Dios ba panahon nga makasala ang tao, mudistansya ba siya sa iyang kaugalingon sa tao? Dili. Okay? Atong timan-an nga ang Dios kanunay mahigugmaon. Okay? Og iyang gipaambit kanunay ang iyang gugma nga walay sukod. Makasasala man ta o dili, pero nasayod man ta nga makasasala tang tanan. Pero taliwala ni ana, iya gyapong gipaambit kanato ang iyang gugma nga walay paglubad. Ug andam siya nga muhatag niini kanato kung andam pud ta nga mo balik diya kaniya. Such is the love of Jesus for all of us. Ingana kadako ang gugma sa Ginoo kanatong tanan. Okay? Pero dili nato usab nga suwayan, no? Kung asa kutob ang gugma ni Kristo ngani kanato. Kumbaga dili pod insakto nga kita nga mga Kristohanon tungod lang kay nasayod ta nga mahigugmaon ang Ginoo, dili pod nabot pasabot nga abusaran nato ang iyang gugma. Okay? Dili pwede nga atong bitik-bitikon ang gugma sa Ginoo. Be, gipasaylo naman ko sa Ginoo, magpakasala na sad kuno ko be, tanan nato pasayloon pa ba ko niya. Dili nato ing anaon. Okay? Parehas ni ana nga kanang moingon ta nga magpakasala lang ko kay total pasayloon ba bitaw gyapon ko sa Ginoo? Ha? Kuyaw kay na nga pangunaw na, yawan-on na nga pangunaw na. Kuan lang ko na magpadayon lang gyapon ko mga bit. Total kay gipasaylon na bitaw ko sa akong asawa, gipasaylon na bitaw ko sa Ginoo. Magingana ra day sila, dali ra day sila kanon day ha. Dali ra day sila mo pasaylon ako. Magpadayon na lang ko. Total ko masakpa na po ko sunod. Bagay na lang gyapon ko pasaylo pod. Dili ing ana mga igsoon. Dili ta ing anak nga klase nga mga Kristohanon. Okay? We do not continue to sin just because we know that we can go to Jesus anytime and ask for His forgiveness through the sacrament of reconciliation. Ha? Dili pwede nga abusaran nato ang kaluoy o ang grasya sa Ginoo tungod kay nasayod ta nga ang sakramento sa kumpisal og pagpasiguli abre kanunay dili nabot pasabot nga naghatag na nato og lisensya nga mag-abusar sa iyang kaluoy. Dili man ta ingana nga mga Kristohanon. Amen. Dili ta ingana nga klase nga mga Kristohanon. Okay? Apan gitudluan kita sa Ginoo nga bisan tuod makasasala ta, abre kanunay ang mga kamot ni Kristo sa pagdawat nato. Pero wala pod nagkulang ang Ginoo sa pagwali kanatong tanan, sa paghinulsol o pagtalikod sa sala. Usahay ato nang gikalimtan nga bahin sa gugma ni Kristo. Ang atong hunahon nga ang gugma lang ni Kristo pag makasala ta, ngay lang tag-sorry, okay na. Dili na ay pagbag-o sa kinabuhi nga himuon. Kay kung ang tao gani wala say kabag-ohan sa kinabuhi, dili gid na niya mabati ang kapasayloan nga
paambit ni Kristo, ang gugma ni Kristo. Ngano man, kay maora magyapon nga kahimtang iyang gisudlan. Ha? Unless nga mag-repent o maghinulsol ka. Diba the word repent, kanang paghinulsol, but pasabot, pagtalikod. Okay? Ayaw na sigig atubang. Diba? Talikdan na nimo, ayaw nagbalik. Sa ako pang pinulungan ni Ana, ayaw nagbalik sa imperno nga imong gisudlan. Kaya nasayod man ka nga init kaya didto. Nasayod man ka nga lisod kaayo. Okay? Do not go back to the hell that you once were in. But instead, repent from your sins. Pag ginulsol sa imong mga sala, turn your life for Jesus. What if in the process of committing sin, we meet a tragic accident? Where will we end up? Okay? What if sa dihang nagpuyo pa ta sa pagpakasala, daw bi og nakaagbata og dili maayo nga panghitabo. Example, nagpakasala pa ka. Example, di pagikaganag biya na imong kabit nimo. Example lang, kay gugmaan gi ka kaayo gyud kay murag para sa imo, murag siya na gid ang pinaka nindot sa tanan. O sige, daw bi og nagpakasala pa ka. O niya, daw bi og nabanggaan kag kalit, ang pangutana asa man ka paingon? Langit ba ka, imperno? Di man ta kasulti ana kung asa ka. Pero one thing is for sure, simpre, di gig ka kasod og langit nga naman. Wa man ka nakahinulsol pa. Gawas lang siguro kung nabanggaan, nagpakasala ka, unya nabanggaan ka, unya napakay mga pila ka minuto nga buhi pa ka, unya nakapangay kag pasaylo ako Ginoo, aya ka namatay. Siguro ana, wa ta kabalo kay di man ta Ginoo. No? Pero mao lagi ato nang timan-an nga ang kinabuhi nato anytime pwede adunay mahitabo nato. O maayo man o dili. Anytime pwede ta kuhaon sa Ginoo. Pero mao lagi na ngano man nga sayangon nato atong kinabuhi, ang panahon sa atong kinabuhi nga magpuyo ta sa pagpakasala. Ngano man nga dili ta magpuyo diha sa gugma kauban si Kristo. Mo bitaw atong ebanghelyo karon nagsulti, remain in my love. If you obey my commandments, you remain in my love. Okay? Kung inyong tumanon ang akong mga sugo, nagpabilin kamo sa akong gugma. Okay? But pasabot nga, mabati gini mo kanunay ang gugma sa Ginoo kung padayon po ka nga magtuman sa iyang gisulti. Nga mga panahon nga, makaingon din ka, maayo gid kayang Ginoo, matinud-anon kayang Ginoo. Ngano man, masulti lang na nimo kung nagtuman ka sa iyang gisugo. Pero kung nagpabadlong ka, nagpagahi ka sa imong ulo, mo na makaingon gid ka nga blitsin ni nga kinabuhi. Wa may Ginoo. Ngano man di man gid mo na mabati kay nilayo man ka sa Ginoo. Okay? It's important for us mga Kristohanon nga dili lang igo ta nga mosulti nga I love you Lord. Dapat ato nang gipamatud-an nga gugma pinaagi sa pagtuman sa iyang mga sugo. Mayon ka nga Lord, nahigugma gid kay ko nimo, pero di ka hinimba. Asa man imong gugma? Lord, nahigugma ko nimo, pero di kag tights. Asa ang imong gugma? Lord, nahigugma gid ko nimo, pero ilado pug ka nga libakiro. Asa man imong gugma niyan asa Ginoo? Dapat tumano nato ang iyang sugo. Mayon ka nga Lord, higugma gid ko nimo, mo na nangalagad ko nimo. Sige manggan ikag kalit. Talagsa ra may ikagtungha sa imong ministry, na mayon ka nga nahigugma ko nimo Lord, gusto na ko ihatag akong kinabuhi sa pagpangalagad. Ihatag na lang imong kinabuhi, pero ayos sa pagpangalagad. Kanang paingon na kas langit, diretso na lang ka dito, tulong ka ulat namo. Okay? That's why it's very important for us to accept the offer of Jesus
to remain in His love by repenting from all our sins. Okay? Mga igsuon, dili nato sayangon ang atong kinabuhi nga magpuyo ta sa sala, magpuyo ta sa pagpakasala. Okay? Di man ka pwede maingon nga, I love you Lord, pero naapo kay kabit. Nabuang ka naman siguro. Di po ka pwede maingon nga, I love you Lord, pero kawatan kang dako. Di po ka pwede maingon nga, I love you Lord, pero grabe po ka kamasinahon sa imong silingan. Masabta na to? Kinahanglan nga ang atong gugma ubanan nato sa atong lihok. O gitudluan ta ni Kristo unsaon. Kung nahigugma mo nako, tumana ang akong sugo. Okay? Obedience would always love would always equal to obedience. Maunang nituman ta sa usa ka tawo kay nahigugma ta niya. Nituman ta sa atong mga leader sa simbahan tungod kay nahigugma ta nila. Nituman ta sa atong mga ginikanan tungod kay nahigugma ta nila. Nakuha ninyo? Ang atong pagsunod sa usa ka tawo dapat ato nang himuon tungod kay nahigugma ta sa ila. Pero pwede ba ta makasunod bisag walay gugma? Pwede kaayo. Diba? Naiuban tao, makasunod gihapon bisag walay gugma, pero unsa may resulta? Dili maayo ang resulta. Walay paignan. Tanawa gani ng imong anak nga musugot sa imong gisugo pero nagbundak-bundak. Tanawa og maayo ba na ang resulta sa imong gisugo sa iya? Example, ignon nimo nga oy anak, panghugas nagplato dire na magbundak-bundak si mama, sige panugo. Muadto na dito. Manghugas sa plato. Pero tanawa gani iyang hinugasan sa plato. Di ba wala matarong. Baho lang gihapon ang hinugasan. Di ba? But pasabot, dili kalidad ang resulta sa iyang pagtuman. Nga naman, wa may gugma. Di ba? Example, ignon ka sa imong obispo nga buta na to dikon panglampaso sa diri dikon. Na magbundak-bundak si dikon. Samdi sige panugo. Tuod nakalampaso siya, nituman siya. Pero tanawa ang nilampasuan niya. Wa matarong, wa maapil ng mga mga suok-suok. Okay? Ang akong buot pasabot nga nindot kaayo ang epekto sa atong pagsunod sa Ginoo kon ato ning giubanan sa gugma. Okay? Maupod na nga dili ta mag-abusar sa iyang gugma. Kung nakasala ganit ta, dili lang igo nga mga tagpasaylo. Nga kanang murag igo ta nga igpasaylo unya murag wala na day nahitabo nga murag nakalimot ba. Kinahanglan nga adunay pagbag-o nga imong himuon. Mabitan nang gitawag nga penitensya. Kinahanglan nga penitensyahan nimo na. Example, nangawat ka og kwarta. Unya nasakpan ka. Okay? Pagkasapon nimo nangayo og pasaylo ako agalon. Kay wa gid nako tuyua kay nadala lang ko sa grabe nga panginahanglan. So kaluyan ka sa imong agalon. Ingon ang imong agalon, sige. Dili teka pakasuhan. Dili teka ipapriso. Dawaton gihapon teka dire sa akong trabahoan. Pero, di ba? Timanin pero kinahanglan nga imong bayran ang kwarta nga imong gikawat plus interest. So, wag kay mahimo. Okay? Tanawa, gikaluyan siya, so naay kaluoy. Gipasaylo pagid siya. Plus, gipapadayon pagyapon sa patrabaho. Pero naay himuon ang nangawat. Unsa man, bayaran niya ang iyang gikawat plus interest. Pangutana, sayon ba na? Lisod. Kinahanglan nimo ng antusan. Ngano man, kay maunay penitensya nimo. Kay ngano, kung dili kay inganaon,
imo ra man ang utrohon. Kung di ka makakat-on sa imong leksyon, magbalik-balik ra gyapon na nimo nga buhaton. Mao na nga kung wala bitay ang tao bitaw nga nakasala, walay pagbag-o, magbalik-balik ra gyapon ang iyang pagpakasala. Kanang walay tinuuray nga resolba nga magbag-o gid siya. Mao bitaw nga usahay bitaw sa atong kinabuhi kung nasinati ninyo ni. Usahay kanang gilitik ra man ta sa Ginoo, gikuhit lang ba? Gikuhit. Uy, ay undang nagpakasala ba? Pero tungod kay gahi man tag ulo, mao nang gilitik na lang ta kusog ayo. Imbis nga gikuhit ra man ta. Gilitik na hinunta nga perteng sakita. Usahay makasinati ta og mga sakit nga mga sitwasyon sa atong kinabuhi nga naman maunay resulta or consequence sa atong pagpakasala nga naman kay gahi man tag ulo. Giignan lagi nga magbag-o ba? Magbag-o, mag-usab sa kinabuhi. Ayaw na tog usaba. Pero di man ta maminaw. Mo na nag-antos ta. Usahay. Do you always try your best to always remain in the love of God? Ato, naningkamot bata sa matag adlaw nga magpabilin diya sa gugma ni Kristo. Tinuod, dili sayon ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Kana palang daang pasaylua imong kaaway, lisod na kay na. Pero naningkamot basad ta nga magpabilin diya sa iyang gugma, pinaagi sa pagtuman sa iyang sugo. Kung wa po ka naningkamot, unya sige lang kag ingon, I love you Lord. I love you Lord. Wa ni pulos imong I love you Lord. Wa ni pulos imong pulong. Sama nga ang usa ka magtiayon, wala ni pulos ang ilang mga I love you diha, kung dili na nila pamatud-an sa ilang buhat. Muingon ang asawa sa yambana, kinsa magin imong gihigugma? Ako o kana imong pag-inom-inom? Ikaw lagi darling, ikaw lagi akong love darling. Dili kita kakaya ibaylo darling sa isa ka litro nga Red Horse darling. O sige, pag-undang na dana, kung tinuod gyud nga naigugma ka na ako, pag-undang na imong kwan, pag inom-inom, kay laing ka kay tanahon, agkahubog, sige ka na lagmaoy, pataka ka na lang niya. O lagi darling, ako lagi, ay kabala ka darling, kay love kita ka darling. Pagkasunod si Mana, maura gyapong istorya ha. Ingon ka, nahigugma ka na ko, di lagi, nahigugma lagi ko ni mo darling, di kita kakaya lagi ibaylo sa isa ka litro nga Red Horse, hilom na lang, pag hilom, kay wala na ipulos na imong mga I love you ni mo diya. Bisa pag di mo siya kaya ibaylo sa isa ka panel sa Red Horse. Kung di gyud ka mag-usab ni ana sa imong kinabuhi, wa na pulos sa imong pulong. Nganong gisulti ko ni tungod kay ang mga tao karon grabe ka mangingilad. Ilaron kanila sa ilang mga pulong. Kun ka ana lanalanahan gigag ayo. Unya usahay pod wala na nato matagai og dako nga pagtagad ang buhat sa tao. Kana bang makita nato nga gipamatud-an nila ang ilang gisulti pinaagi sa ilang gibuhat? Ha? Ug mao kana ang gitudlo ni Ginoong Jesucristo karon nga kabuntagon. Pabilin ta, remain in His love. In order to do that, follow His commandments. Sunda ang iyang mga sugo. Kay matud pa ni Kristo, sama kuno nga siya nagpabilin diha sa gugma sa iyang amahan ug nagtuman sa iyang sugo. Okay? God with us. Ang Dios uban kanato. Og mahitabo lang na kung magpabilin ta diha kaniya og mutuman ta sa iyang sugo. Okay? Kung ikaw mismo nga Kristohanon, kabalo gi ka mismo sa imong kagalingon nga wa gi ka katuman sa sugo sa Ginoo na pangulba na og sugod kay ayaw gid pagdahom nga naa ang Ginoo nag-uban nimo. Kanuman, wa man ka muuban niya, wa man ka modapig niya. Diba? Wala man ka makig-uban niya, wa nimo gipamatud-an. Kanang imong kinabuhi nimo nagpadayon pa magyapon kag pagpakasala. Nilayo ka. Ang tanan nakasala og nilayo sa Dios. Tinuod walay makapalayo
kanato diha sa gugma ni Kristo. Apan ang sala nga atong padayon nga gibuhat maoy naghinay-hinay og palayo kanato sa gugma sa Ginoo. Mao na ang kung gusto ta nga mobalik niyan ang gugma ato nang talikdan ang mga maong sala. Amen. Dili na ta mobalik sa karaan nato nga pagkatao tungod kay mga bag-o natang binuhat. We are a new creation. Milabay na ang daan ug ang bag-o miabot na. Kita mga niluwas nga katawhan sa Ginoo o gipakamatyan ta ni Kristo dito sa cross. Tungod sa dako nga gugma kanato. Isip balos niini nga dako nga gugma, magpabilin ta diha sa iyang gugma. O magtuman ta sa iyang mga sugo sa atong kinabuhi. Amen? Please stand.